Kani adto mo ingon nga pasagda na lang og dili patulan aron dili magubot og dili mo dako ang kagubot. Ang uso karon baos oy aron mahunong dayon. Mao kining nahitabos ang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Melia, ito ka na kunin ako bukan mo ko, Melia. Tataod sa aloha kay nagguhat ko sa reply ni Ibyang. Thrilling na kay nilo kay murag sugto na ko ini ka jirjir na yun ko. Nanguyaw kang Ibyang? Oo, Loy. Nanguyab, boy. Usipong. Just wait. Sa wait? Ano nagbasa? Bastos magyapon ka, Loy. Bisag gourds na ka, eh. Wait. Wait! Wait, di na di. Ay, wait na ba ako? Wait. Pabuto na lang ko niya, kung kanus ako niya sugton. Nyaon sa man, gisugutan ni mo si Milyo Ibyang. My busy girl. Dugay-dugayon ako oy. Kung ako pa ikaw no, ako ding sugton si Milyo oy. Hilom dakat oy. Nibaw ko oy. Nakagusto kang Milyo. Kinsa mang bayhana ang di makagusto niya nga taas, gwapo, dunay trabaho. Kung dili pa na nimo siya sugton, ako nang panguyaban ha? Hilom dakat oy. Dakyawan. Si Milyo? Uy, magkwintas kag buko ka ng tawahan na Ibyang. Ay, kung siya may ban na taon. Nga naman pa? Kaliwa, tingin mo balay. Sus, si Papa, depende, uy. Ay, sus! Kung ako'y masawang Milyo pa, di gyud na siya magmahay. Kay, magkadugo gyud siya o ang iyang babae pa. Utsa! Kuya, wag ni mo Ibyang. Kuyaw gyud Milyo, mao gyud nay imong timan-an. O Ibyang, ako ginantimanan. So, uyab na ta? Ha? Gisugutan ni mo si Milyo Ibyang? Oh, nga naman kat-kat. Anugon, kami tatuda. Karon Milyo, inuhuman mo pamay ni Ibyang, ha? Mao na ako isulti ninyo, ha? Hindi ka nakaganahan sa kong anak, do. Layat sa sisiling ka. Nga, ibalik siya nga rin nga ba'y bunog, do, ha? Beda ni mo. Pala magbuwag mo. Basta dilanin mo dapatan akong anak, sabot ka? Oo, di na may tabo na yun. Mas bahil Love na pa. ko si Ibyang, di ba Byang? Ha? Milyo. Mel. Uy, kat, naun sa mga di ba iid man ka na? Ganahan ka tintalon ti ka, Mel. Saba di ka to, kaslo namin ni Ibyang, uy. Tintalo lang gud ka good ug mapabitaw ang inyong kasal. Uy. Awa, ang na-feel kuya. mo nga akong dugan nga akong gipakid sa imong dugan. Uy, kat, ay pag binuang di kat. Tintalan ti ka. Tintalon May na nang ka. makatilaw ka na ko, Milyo, samtang wa pa ka maminyo. Sobra. Takan, bihana. Uy, ayaw ba? Pahawa ra gud ya? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Padili-dili panghangol. Ningaw ra maning dapita na. Ikaw gini mo ha? Ikaw ba Di ganina? ba? Dali ra gud rin. Awan at intal ka. Ikaw ba? Tanan na, Milyo. Ganahan ko kay natintal ka. Patay! Nasib yang! Tago! Kat! Tago! Mel? Mel na ba? Ibyang! Yang! Nara ko yang! Milyo? Yang! Masa? Hmm. Kisa to yung gitukmod? Ha? Milyo? Gitukmod? Wa mo kay gitukmod! Wa! Biyang uy! Wa! Nakasal na sila si Ibyang o si Milyo. Pero wag yun makatilaw na ko si Milyo. Sagdi lang. Nga naman di ay kung magpakabit na lang kong Milyo. Okay ra. Mas dali tintalon ang lalaki nga minyo na.
Ibiyang, Papa. wa pa mauli ang imong bana. Oh, Papa. May text ko gani ha. Traffic ko no kaayo. Wa pa siya makasakay. Traffic. Gigutom na ka? Una na lang kaon pa. Niya naturong taod-taod smilyo. Mel, gigutom na ka? Oo lagi. Naguwat ako to si Ibiyang na ako da kay magduungan mong panihapon. Timo-timo lang sa. Ha? Driver, ilahos mo sa biglang liko sa mabog ng dapit. Yes, ma'am. Uy, manaog ko, amawa ng bayana, oy. Manaog ko, oy. Oh, Ah. di ka mo timo-timo, ani, Ah. kani? Oh. Kanintot sa imong duha kadugaan. Da, natintal kita kami, yo. Isa mong lalaki ang hindi matinta nga perti mong ugduwa sa imong duha kadugaan nga imong ipakita na ko dito. Dito sa taxi ko. Dali ra gud pi. Ay, wala. Chili mo, Uy. Away arsa-arsa nga ko adil sunid mo. Tindugan na mo ni kayo. Sino na kung ipanganay? Anong nangandoy mong karako? Guwapo ka. Taas. Trapika eh. Grabe yung trapikan mo. Kaya alas 11 nagod kang naapot. Ha? Lain na gud sa imong tuno, Ibiyang. Nakakita ko nimo na naog sa taxi. Nisunod pagka naog si Kat-Kat. Ay, gipahits ra magug ko niya sa taxi niya gud. Aw, di ay. Oo. Nindot nga pagka-hitch. Ha? Permihan ninyo ha. Daan at kang sultihan ng kaliwat himabalay na smilyo. Ayaw lang pagitang samok, Biyang. Mas stress lang ka na, ha? Pasag dila na imong bana. Palikiro mo yung tao na imo nang tinuyuan nga nabahay ka ng anamana ka ng himabalay. Wa na'y usuron pasagdan pa. Ay, sa... Bastag maktuhan ako silang duha nga nagkuyog o. Di lang yun sila magmahay. Munggos pa dili itong isda, imong panyudo, Riz? Yes ba, oy? Saba ka da, sis, oy? Asis? Sobraan ka kaslang. Wala di. Kanira gitaon ba yot? Munggos pa dili itong isda, ka. Kanya, ang imong bana, lami kayo gikaon ron. Nga na ibaman ka? Ay da, nakita mo ito na ako sundo si Kat-Kat. Nagsikirkat-katay. Ha? Nagdungan og kaon sa restaurant. Kinat-katay. Asang dapit tabayot? Sulti hidayon ko. Oy, libaro pang kamilyo, di na ka? Busog na ko, Kat. Dali na. Magawas na ta. Huwa pa mong kumabusog, Mel. Oh, mo ba? Di na kinahanglang magbusog pa kakatkat. Oh! Di, Bibi. Uy! Uy! Ha? Di na kinahanglang mabusog, ha? Biyang, ayaw, Di na natakahakay na ayaw kong suway. Biyang, buhay na sa kap. Dalit ang gawas! Biyang, ayaw, Biyang. Sabahan mo laban ka, ha? Sana ni Malak ka. Paupaw na yung sunod. Hindi maupaw. Puwerteng gubaas na ni Kat-Kat nga akong gikulata. Nagtuo siguro siya, kay abi-amiga mi okay ra ko. Nadapatan yun din noon ako siya. Mga mga kasama ang kaagi ni Ibiyang. Dining Turmanon. What's the style? Nadapatan style.